Gikaguol sa mga residente sa Barangay Ibabaw Estancia sa Mandawi City ang pagguba sa usa ka karaang kapilya sa ilang lugar. Aminado noon sila nga sa pribadong yuta kinin nagbaro. Ano ang report ni Nico Sereno? Kinina ang nahabilin sa Santa Cruz San Roque Chapel sa Maydan SB Cabahog, Barangay Ibabaw Estancia. Dihang naabta namo gipanghipos ang nahabiling materyales human gi-clear ang istruktura. Gibati og kaguol ang mga residente nga nanamilit sa ilang kapilya. Nga giingong kapina sa 90 ka tuig nahimong saksi sa kasaysayan ug dangpanan sa mga residente. Ang panimay sa atbang niini mipatukar og mga kanta gamit ang sound system sa kapilya. Sa atubangan sa yuta, may dakong karatula nga gibutang sa lugar. Pagpakita sa sentimiento ngadto sa nimando sa pagpaguba. Wala hinon masayri kinsa ang nibutang sa karatula. Pila sa mga residente nga among nahinabi, wa kalikaying mahingawa sa kapilya. Ay bisag ako, bisag diri ko taga diri nako ang busog ko kay ngano kani mo kong kapilya hagod kanang inatiman ba tinagad po niya ang mga tawo daghang kay mong simba diri kuan pagod mga buhi pag gani. Yung mga nakuan sila nga nganong giguba ang kapilya. Pero di man sa tama ko kay dili man ang yuta ilaha man jud. Nakato among luha nga pagtanaw kay sa gidugayon nga nagserbisyo ko 1965 diha nako aning kapilyahan. Nga unsaon man wa mami right kay ila titulado man ilang yuta. Wala nakuhaan sa GMA Regional TV og habig ang tag-iya. Apan sa phone interview sa Barangay Kapitan, mipasabot siya privately owned ang maong yuta nga miagi pa og kinasuhay kaniadto. Gidugay na sad mga 1 year na tingali. Nagawa sa order. Kanya karon lang nila gi-implement. In fact, ipatambong ko one of their meeting pagpahibaw na gyud nga ganito na gyud nila. Okay. Pagpahibaw gyud ang chapel officials dili ingon nga kalit-kalit. Sa pagkakaron, ang mga ribulto sa kapilya gi-safekeep lang una sa usa ka balay. Sa tinudanay lang, sakit yung kayo, no? Mawagtangan ta o chapel. In fact, ni-offer gani ko, no? Ako guys lang giingnan nga maningkamot ta nga mabalhin na to ang atong chapel diha sa bagsakan. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.